Unang mensahe nga nadawat gikan sa atong manluluwas nga si Hesukristo. Nobyembre 9, 2010, alas 3 sa buntag. Ikaduhang mensahe sa Book of Truth. Ang mensahe. Tan-awa. Ang panahon haduol na kanimo aron isulti sa kalibutan nga ang hustisya moabot sa tanan nga modumili kanako. Ang akong kaluoy walay utlanan sa tanan nga mga nagasunod sa kamatuoran sa akong pag-anto sa krus. Kalipay sa akong mga sumusunod nga nagsalikway sa mga tentasyon nga ilang giatubang adlaw-adlaw. Ang uban nga nitalikod sa akong mga pagtulunan buta sa mga panaad nga akong gihimo sa diha nga ako namatay alang sa ilang mga sala sa krus. Ani ako sa tumang kasakit ug pagbati sa kamingaw sa pagkabiniyaan nga akong giantos gikan sa akong minahal nga mga makasasala. Alang kang kinsa gihatag ko ang akong yutan-ong kinabuhi. Ang yuta anaa sa kangit-ngit ni ining panahona. Sila akong mga sumusunod nagantos pag-ayo uban kanako sa pagsaksi ning kalibutan sa mga makasasala nga wala lamang mitalikod sa Dios, akong tunhay nga amahan, apan kanako nga nag-antos sa daghang sakripisyo aron maluwas sila gikan sa mga dapit sa walay katapusang pagkalaglag. Naghuol ako og naghilak sa mapait nga luha sa kasagmuyo ug kasubo sa paagi nga ako gisalikway sa ikaduhang higayon. Kiawhag ko ang akong mga sumusunod nga magtigom niining panahon sa kasubo sa kalibutan. Kinahanglan nila nga biyaan ang ilang pagkawalay pagpakabana sa pag-ampo ug mag-uban kanako aron matabangan kadtong mga kalag nga gikawat sa yawa. Aduna pay higayon sa mga makasasala sa paghinulsol. Walay sayon nga dalan. Kinahanglan kini gikan sa kasing-kasing. Mga magtotoo, ayaw kahadlok sa pagpagawa sa inyong hiniusang tingog aron pagdeklara sa gugma nga naa kanako alang sa tanan. Kristiyanos, Muslim, Hindu ug sa tanang pagtuo nga nakulangan tungod sa sayop nga hunahuna sa tawo. Nagatawag ako sa tanan sa pagbuka sa inyong mga mata sa matuod nga pulong sa Ginoo. Ang Ginoo nga nagpadala sa pulong pinaagi sa mga propeta. Ang kamatuoran gisulat o gidokumento sa balaan nga pulong sa mga kasulatan nga walay bisan kinsa nga tawo ang magtandog, makapausab o makasulay sa pagtuis sa iyang kaugalingon nga hubad. Adunay usa lamang ka Dios, mao nga ibutang ang imong hinagiban. Bukha ang imong mga mata ug sunod kanako sa kinabuhing dayon. Gigugma ko kamong tanan, diin gihatag nako ang akong kinabuhi alang kanimo. Nakalimot ba ikaw niini? Pinaagi sa akong langitnon nga kaluoy, gihangyo ko kamong tanan nga mobalik kanako sa katapusang higayon. Pinaagi sa akong kaluoy, nibalik ako sa kalibutan, aron pagsulay nga matabangan ko ikaw nga masud-ong ang imong kasing-kasing ug pangitaon ang kamatuoran. Ayaw tuguti ang malimbungon nga gun-ubon ka. Pangitaa ang kamatuoran, ang gugma, putli nga gugma, kini ang agianan, padulong sa gingharian sa akong amahan. Palihog hinumdumi ang akong balaan nga kaluoy. Gigugma ko ang matag usa kaninyo. Pag-ampo alang sa pasaylo karon. Tuy-ura ang imong mga kamot ug tuguti ako nga mugiya kanimo ngadto sa gingharian sa akong amahan. Mobalik ako sa yuta sama sa gitagna. Ang maong oras dali ra kaayo nga daghan ang dili andam. Daghan kaayo ang matingala ug mahadlok nga dili sila mutuo nga kini nagakahinabo. Gamay na lang ang oras karon alang sa akong mga propeta nga makatabang sa pag-andam sa katawhan alang nining dakong panghitabo. Mga magtotoo, nanawagan ako sa inyong tanan nga magpatalinghog sa akong pahimangno.
ipakaylap ang kamatuoran, awhaga ang mga tao nga mangayo sa akong kaluoy. Akong paningkamutan nga maluwas ang matag usa nga kalag nga naghinulsol hangtod sa ilang katapusang gininhawa. Dili ako makahimo ug dili ako mobabag sa ilang gawasnong kabubuton. Naghangyo ako kanimo nga dungga ug pamati sa akong pulong. Gihigugma ko kamong tanan. Gihangyo ko ikaw nga iampo ang pagkakabig sa dili pa ang katapusan sa panahon nga hapit na moabot kaninyo. Wala ako'y pangandoy nga hadlukon ang akong mga sumusunod apan gihangyo ko kamong tanan karon nga luwason ang mga kalag. Kinahanglan nimo nga pahinumduman ang matag usa sa panginahanglan sa pagwagtang silang hunahuna sa kalibutanon nga mga pangandoy. Hinuon, pangitaa ang mga hiyas sa yano nga pagkamapaubsanon, hawa sa garbo ug sa sayop nga pagsimba. Ang yano nga mga tao ang mag-una sa dalan sa pagsabwag sa kamatuoran bahin sa akong ikaduhang pag-anhi. Tungod sa kusog nga pag-uswag sa espirituhanon nga kangitngit, nga mikaylap sa ateyismo ug pagdagsang sa sataniko nga pagsimba sa masulub-on ug dili mapasalamaton nga kalibutan karon. Kini ang yano nga mga kalag, ang tinuod nga mga magtotoo nga kinahanglan nga modala sa kini nga buluhaton. Pag-ampo karon alang sa kaluwasan sa katawhan, ingon nga ang kalibutan karon padulong na sa dakong kagul-anan ingon sa gitagna sa sagradong kasulatan. Anaara sa katawhan nga gawas ng kabubuton sa tao, kung andam ba o dili sila andam sa pagpangita sa katubsanan alang sa ilang mga sala. Kinahanglan dili sila mahadlok. Ang akong gugma kanunay maluluyon. Imong manluluwas, Hesukristo.